kaniya giingnan niya mga tao, Moses tingna ang mga tao na pabuhatan kung balay aron makikuban to kaniya. Muna kung ikaw naa sa balay sa Dios, kauban nimo ang Ginoo kanunay. Amen. Muna anigin mo sa balay aron ilhanan nga din ang Ginoo kauban ninyo. Muna hinungdan nganong ni Anita din aron ang Ginoo makikuban nato. Karon natong padayonon ang paghisgot may tungod sa gugma sa Ginoo. Hinanglan may bawta sa gugma sa Ginoo mo ni atong hisgutan karon nga we must know the love of God. Kinahanglan may bawta sa gugma sa Dios. Dili lang kay ingon for God so loved the world he gave his only begotten son. Adunay gugma sa Ginoo nga iyang gipasabot nganhi kanato. Mo bitaw ng mga ayo tag understanding aron may bawa nato kung kinsa bagay gigugma sa Ginoo or kita bagay ang gigugma sa Ginoo. Ang atong awit nagingon ang gugma mualang sa tanan. Mo na ato pangutana apil bata sa tanan. Mo bitaw ng adunay pulong nga iyang ipadayag diri nga mao kani ang gitawag og knowledge. Kahibalo ba? Nga mao kani ang gikaon ni Iba atong unang panahon sa tinuod lang kung basahon imong pulong sa Ginoo nga wala ang knowledge of kanang gitawag og good, knowledge of good kay ang ilang padayon o gibuhat the knowledge of evil. Kay ang good gihimo nilang evil. Kanya ang evil gihimo nang lampod nila ang good. Good ni kay mao man ni pagsimba man ni sa Dios, pagsampit man ni, pag-awit man ni, good ni. Mo bitay nungdan ang Israelites nakaranas ug nakaagi og mga gitawag og mga kapaitan kalisdanan tungod kay wa man sila nituman sa gugma sa Ginoo or sa sugo sa Ginoo. Man hinungdan nga niabot ang panahon nga diin sila gikuha sa Ginoo gikan sa Ehipto nga gitawag og naa sila sa halos di sila mutuo kay nga naman nabati nila ang cruel bandits. Anong grabe yun nga pagka-bandits sa pagdumala ni Paraon. No? Grabe yun kayo. Halos di na sila kapahulay. Mabita na ang Ginoo naghatag og adlaw pagpahulay para sila makapahulay. Nga katong pahulay nga gihatag sa Ginoo kanila dili to para sa lawas, dili para sa ilaha kundi para sa Ginoo pagpasalamat sa tanang kaya sa Ginoo nga nakagawas sila sa bandit. O itong nungdan nga din, niabot na po ang panahon, ay nahisulat man yun na, giingon na sa Ginoo, kung di mo mutuman sa akong sugo, manang giingon na sa atong awit, kung magpalayo ka na ako Ginoo, sa may tabo, trouble. Mo man giingon ni David, do not far me. Ayaw palayo ka na ako because trouble will come unto me. Kung maabot daw ang trouble, muna kung pasagdan na lang ninyo ang pagpangalagad sa Ginoo, nga mo anang maabot ang trouble, mubalik na po, nga mingo, nakadaog ka sa pagsulay. Naabot ang trouble, kay nga naman, palayo man ka sa Ginoo. Sa tinuod lang, ang pulong sa Ginoo, kung mangalagad ka niya, wala kay trouble, peace ang gingon sa Ginoo. Peace. Walang gingon mo trust sa Ginoo. Let not your heart be troubled, but trust in the Lord. Okay, because the blessing of God, ingon pa ni Malakay, the life of peace, ang pagkinabuhi diya sa kalinaw. Una kung tinuod ka iya sa Ginoo nga Kristohanon, wa kay trouble. Kung na may trouble, mo na lang gingon ka ng trouble nga ni dangat ka nimo, nagpalayo manggug ka. Kaya mo nang giingon ni David nga ayaw palayo na ko Ginoo kay moabot ang trouble. Nya kung nang moabot ng trouble, paduolap ko ka sa Ginoo, wa ka kabalo nga dili na pagsulay, nasaag ka lang gyud sa Ginoo kung atong sabton ng pulong sa Ginoo. Wa bitay nungdan nga din atong isgutan ang gugma sa Ginoo, kung unsa gyud ang gugma sa Ginoo, dili ta mo ingon nga gigugma sa Ginoo ang tanang kalibutan o ang mga tao. Mabit na hinungdan ningon si Jesus Christ sa Matthew 7, verse 23. Depart from me, I know ye not. Sige ngon sa tao, di ba Ginoo, nagprophecy mi, naghingilin mig mga yawa tungod sa imong ngalan.
Wala ilang ipangingon. Nag-speak in tongues me, o say gitubag sa Ginoo. Depart from me, I know you not. Nga naman, kay wa kaila ang Ginoo. Wabita na inungdan nga din, magtuon ta. Nga din, kinanglan may bawta sa Ginoo. Makailat ta sa Ginoo, sa iyang gugma ba. Kaya ang Ginoo, gugma man. Wabita hinungdan na pagkamatay si Jesus Christ, kay halad siya bilang gugma sa atong Diyos nga Amahan. Si Jesus Christ ang gipaon para paglukat nato kay nahigugma ang Ginoo sa mga tao. Niadto ra pong nahigugma kaniya. Manang giingon ni Solomon, I love them those who love me. Higugma daw sa Ginoo katong nahigugma kaniya. Kung wa ka nahigugma, wala mga tao nga din basig wa nahigugma. Kay sa ulayng adlaw, giprapisi naman daan, ingon pa niya sa Matthew 24, when the iniquity shall bound, kanang kadaotan na ba? Kapaitan. Excuse me. Magalibot na gani, kanang wa nagyoy lain na itong makita, puro mga dautan na ang tao, ang gugma sa kadaghanan, manang gingon, mabugnaw. Wala itong bantayanan nga, atong pangayoon sa Ginoo nga ang iyang gugma, dili mawala na ito. Muna yun ay punong gingon ni St. Paul nga, who shall separate us from the love of God? Huwag yung makapahimulag sa gugma sa Ginoo nato. Kung nahigugma ta sa Ginoo, dili na makapahimulag nato. Kung nahigugma ta kay ngano man, kay mo man nagigugma sa Ginoo. Ay kung ikaw gigugma sa Ginoo, bantayan jud ka sa Ginoo. Una atong tun-an ka ng gugma. Ipadayon nato to, kay naa na ta sa time ang final kanang gugma. Kay matod pa sa 1 Corinthians chapter 13, do I speak with the tongue of men and of angels, and have not charity, I am become as a sounding brass or a twinkling cymbal. Matod pa niya, kung doon naman ko mga panultiun o dila, excuse me, sa mga tao o sa mga manulunda, niya wa ko'y gugma, charity, I become a sounding brass, murag ka nag piyang-piyang ba? Nao ka ng partner sa drum? Kaya ba mo sa piyang-piyang? Kanin piyang-piyang ba? Iana lang ba? Mutingog lang kung iana. Sa ato ba, kung muwali lang, isig walay gugma. Dili gyud ingon nga, gigamit yun sa Ginoo nga, tungod sa gugma sa Ginoo. Muwali gyud kanang kamaturan, kanang pangitaon yun ang gusto sa Ginoo. Manayang gingon, nothing like a sounding brass or a tinkling cymbals. Verse 2, and though I have the gift of prophecy and understanding all mystery and all knowledge, and though I have all faith, so that I could remove mountain, and have not charity, I am nothing. Wala gyud bisag kinsa pa ng mga reverend, mga bishop, mga leader sa simbahan, kung wala na gugma, baliwala na nasa Ginoo. So importante ang gugma sa Ginoo. Ang pangutana, nahigugma ba ang Ginoo kanimo? Kung nahigugma ang Ginoo kanimo, so therefore, nahigugma gyud ka sa Ginoo. Ana raman na, di ba? Ang Ginoo nahigugma sa tao, mo na hinungdan nga mahigugma po na siya sa Ginoo. Kung ang tao nahigugma sa Ginoo, mo nagigugma po sa Ginoo, mo naibot pasabot sa Bible. Dili na ingon ka nahigugma ang Ginoo niya, ikaw nahigugma, higugmaon day kaniya. Ikaw daw kuno nga ng mga kintahay magminyo ka, imo day nang higugmaon nga wa kan higugmaan na. Mo na sa kabutang murag kuan lang kayo ba, logic lang ba? Klaro lang ha. Mo na ang gugma importante. Walak daw ta diri kay ang gugma, kabalo na ta ng gugma, charity suffer long. Magantos gyud nagdugay man kung nahigugma ka sa Ginoo. Pabilin yo ka sa Ginoo bisag taliwala ning kapaitan karon, no?
and is kind. Charity invent nothing. Wala na imbento ba? Charity vented not itself. Wala na nag-bounted not itself. Is not pop up. Kanang wa nagtuboy, nagpataas sa iyong kagalingon. That thou behave itself and simply seek it, not her own. Kanang gugman niyo sa Ginoo, mga mga tao nga hilom lang. Wala na nangita sa iyang kagalingon, not her own. Is not easily provoked. Dili na madali nga masuko. Thinking no evil. Wala na naghunaw na ugdautan. Wala yang gingon sa verse 6, rejoice not in iniquity. Wala nagakalipay sa mga dautan buhat ba? Wala na sila malipay. Kabaw mo sa manang kanang pleasure, sultihan ta mo sa Bible, that is evil. Kanang evil, dautan ba sa atubangan sa Ginoo? Dili, kung ikaw dautan, dili na makaingon grabe ka. Basta evil ang gingon sa Ginoo, kanang gipangita nimo ang kalipayan ning kalibutan, that is evil. Kanang tanan nga naa sa kalibutan, evil na atubangan sa Ginoo. Kay ang good sa Ginoo is kanang pag-honor, paghimaya, ug pagdaig. Pabitaw na kanang evil and good. Mo na ang prutas, ang tree of knowledge. Ang problema lang kung imong basahon ning ulong sa Ginoo, mo bitaw ningon ko ninyo nga di ang ato ang nahibaw-an lang sa knowledge, evil na lang. Kanang kalibutano na lang. Mo nang ningon siya, wa ta mo gipagawas sa kalibutan, kundili gikuha ta mo sa buhat sa daotan sa kalibutan. Kay kining buhat gyud sa kalibutan, kanang pleasure diri sa kalibutan, kalipaya, kanang malipay lang ka dili tungod sa kalibutan, mo nang dili iya sa Ginoo. Although malipay ka diri, mo bitaw nang naay labis daw me more than this. Wa man siya nagbadlo nga ikaw di na maglipay diri. Dili lang kay ingon nga ang pulo sa Ginoo kung ingon sabton nga magpatuyan ka lang. Because basig ma-unaware ka ba? Mabitay nungdan waloray nakasulod sa arka ni Noah kay nga naman unaware sila nga humana ang arka. Wa sila nagpakabanang. Ano na unaware man sila? Because of their lives. They love their own. Nag-business, nag-marrying, nag-buying, nag-drinking, nag-eating. Ana, may gingon na sa Ginoo. Unya ingon si Jesus Christ, una na po ang iyang pagbalik. Muna magbantay ta. Kung tinuod ka, na, gihigugma sa Ginoo, manang gingon mahigugma gyud kaniya. Ang ato ang tun-an karon, kinahanglan may bawta sa gugma sa Ginoo kay ayaw ina nga Ginoo mo kay baluana, di ba Ginoo nga galagad man di ba Ginoo nya wa ka kabalo. Mo nang giingon ni Apostol Pablo nga showing or professing they are wise but wa day sila kabalo nga din ang Ginoo day nag-deny. Wa bitanang kung i-deny nimo ang Ginoo, i-deny po ka sa Ginoo. Kung di ka faithful sa Ginoo, labaw pang dili faithful ang Ginoo. Kung i-forget nimo ang Ginoo, i-forget po ka. I-reject nimo ang Ginoo, i-reject po ka niya. Ingon na ang judgment, ang Bible ba? Ang Bible, judgment ni. Wa bitaw na nga ang mga pastor mo execute yun of judgment through the Word of God. Kaya kung di ni masulti sa mga tao, wala sila kay balo. Kung unsay tuyo sa Ginoo, unsay gugma sa Ginoo sa tao. Manay ang gingon dinhi. Sa verse 5, sa verse 6, rejoice not in iniquity, but rejoice it in the truth. Love, charity, fear it all things, believe it all things, hope it all things, endure it all things. Muna ang gugma nimo sa Ginoo. Pasano niya tanan, tuhuan niya tanan, lauman niya tanan, og mulahutay siya sa tanan. Verse 8, charity never faileth, but whether there be prophesied, they shall fail. Whether there be tongues, they shall be ceased. Whether there
be knowledge, it shall vanish away. Matot pa niya, ang gugma kuno, dili gyud na mapakyas. Pero kung doon na may propesya, maundang rana, mawala rana. Whether there be tongues, kung doon na may mga panultion, mga prayers, mawala rana, maundang rana. There be a knowledge, kung doon na may mga kahibalo, mawala rana ang tanan. Ano man, mawala. For we know in part, sa verse 9, kay kita nasayod ni ining part, and we prophesy in part. Nga kita nagpropesya lang in part, kanang gamay lang ba? In part lang, dili gyud ini nahingpita, kundi in part. Matod pa sa verse 10, but when that which is perfect is come, then that which is in part shall be done away. Kung wabot na gani ang hingpit, ang tanan mga in part, mawala na na. Kani ato ang pagtuon sa kaybalo, wala lang ni, party lang ni, sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Wala nang kinanglan mahibalog yun ta. Knowledge in part lang ni. Kaya nga naman, magpadayon yun ta, kay muabot man yun ang hingpit. Kanya kanang muabot na ganin ng hingpit, di na ta magpadayon. Kay hingpit naman ta, di ba? Kung sa pamay akong iwali, mabita nang nagpaabot na lang ko, ang ako usay prayer sa Ginoo, mangandoy yung ko, Lord. Unta nga, di na kumuwali. Pero kinapa may time, kunya kaya nga ko ag yung obligasyon is to magwawali man lang, dili mang iko mangangabig kog kalag. Ang Ginoo ra man ay mukabig kog kalag. Labi na kung atong ituboy ang Ginoo, ipaduol sa Ginoo tanang tao mo nang gingon ni Jesus Christ, if I be lifted up, I will draw all men unto me. Mo nang wala ko nagingon nga mangita gyud kog mga kalag, mangita mo kog mga kalag, dili man ako tigkabig na, di ko kausab sa kalag, kundi ang Ginoo lang. Only kung buhaton is kanang pagpahibalo lang ninyo sa gugma sa Ginoo, kay daghay wa na sayod sa gugma sa Ginoo. Mo na kanang gugma sa Ginoo, importante na kay bisan pag unsa pa atong nabatunan diri, bisan pag aduna tay mga knowledge, understanding, pagtuo, kung wala tay gugma, useless kung tanan. Mo bitaw nang kung gigugma ang Ginoo, mo nang walig ko balag kanang naano ko yung mga gitawag, naibawa na kong mga disgusto, natural man gina, kay giprapisi man na sa Ginoo. Ano importante nga kita may balo sa Ginoo, nga din siya nahigugma nato. Sa unsang pagi nga ang Ginoo nahigugma nato, nagsulti na daan ang Ginoo sa John, o si Jesus Christ, sa John chapter 5, verse 42, ang mga tao sa Israel iyang gingnan, abi mo sa tinuod lang, kita mga Gentiles, ni join lang ta, gusto lang ta mo appeal kay kana ilang Ginoo gyud, gamhana na ug mao na tagiya sa langit ug sa yuta, ug mao kana ang mudala ngadto sa langit, mao na imuluwas unya kita, mo appeal lang ta, wala gyud tay labot ni appeal lang ta. Kung wa pa nila i-reject sa laktod pagkasulti, wa gyud tay labot. Pero kay plano sa Ginoo nga ang tanang tao yang gigugma manang dunay kasulatan, adunay propesya nga i-reject nila aron ang mga Gentiles ma-reconcile. Wala na reconcile tayo ingon ni Apostol Pablo. Wala na duol na ta sa Commonwealth, imbis wala tayo labot sa ilahang panggiharian, panggobyerno tungod ni Jesus Christ, kay gipakita sa Amahan nga nahigugma siya sa kalibutan aron matuman nga ang tanang kalibutan, mga tao sa kalibutan iyang gigugma mo nang paagi si Jesus Christ. Nya kana si Jesus Christ giplano na daan nga kana siya wa na siya illa sa iyahang mga iyahang mo nang naingon si Jesus Christ, ni ane ko alang sa akong mga katawhan pero wa ko nila dawata. Mo na hinungdan nga di kadto hinuong wa nangita nako mo toy ni dawat nako. Mo na ang mga hintil manay giingon ha. Mo bitan hinungdan nga din si Jesus Christ is the form of love. Mo hinungdan nga din si Jesus Christ ato nang tan-awon kung unsa iyang gipadayag may tungod sa iyang pag-anhi, kung unsa iyang gibuhat. Sa tinuod lang siya gisugod gyud sa atong amahan.
Sa John chapter 5 verse 42, ingon pa ni Jesus Christ, "But I know you, that ye have not the love of God in you." Giingnan niyo ang Israelites, ha? Siyempre kita, di na tamingon, Lord, kami, wa ba minimoing na? Automatic na, iyang mga katawhan, giingnan. Ako na sayod, nga wagi gugma sa Ginoo diha kaninyo. Wala ang gugma, kita na aday tay gugma sa Ginoo. Wabita na mga yuta, muapil ta, mudawa ta, mo nang gingon, kung ang Ginoo na higugma sa kalibutan, gihatag niya iyang buktong anak, aron pagluwas, mo nang kinahanglan may baluta, nga kinahanglan maapil ta, nga iyahang pagaluwason. Nga naman, gigugma man niya ang kalibutan, unya natas kalibutan, kita mga hintil, imbis wa tay labot, wala tay God, wala tay hope, wala tay Christ, ingon pa ni Apostol Pablo. So therefore, kinahanglan mo apil yuta. Mo bitaw nang dunay giingon dito, acquit yourself unto the Lord. Ipaila-ila na imong kaugalingon ngadto sa Ginoo, kay basig moabot ang Ginoo mingon, nagtawag ka lang Ginoo, pero di day ka kasulod sa gingaran sa langit, kay ngano man. Wa man ka kabalo sa kabubuton sa amahan, mo nang mingon si Jesus Christ o ang amahan. Depart from me, I know ye not. Mo bitaw nang atong panikamutan nga diin, kung atong pagtuo nga tidalawag ta sa Ginoo, mo nang giingon ni Apostol Pablo, be sure your calling and election. Be sure. O nang hingon pa siya, strive your own salvation. O paningkamutin yung kagalingong kaluwasan. Dili na ta maningkamot sa uban. Atuan na lang kagalingong kaluwasan. Ako naningkamot na ko sa kagalingong kaluwasan. O nang dili na ko hingon nga magkuhan pa ko niya, maghago pa ko niya. Humana si Jesus Christ na pakamatay niya. Ako nagsulti lang ko unsa gayoy tuyo sa Ginoo diri. May tungod kan Jesus Christ. Kay kana si Jesus Christ is the fruit of love na siya. Mo nang kinahanglan mahibaw ta sa gugma sa Ginoo ngano man si Jesus Christ ni anhi. Nga ang gugma sa Ginoo atong una pang panahon gisit up na niya. Ang Deuteronomy chapter 7 mo niya, iyang gingon sa mga katawan ha. Iyang gisulti ang gugma niya. Chapter 7 verse 6 to 9. Matod pa niya din niya. For thou art an holy people unto the Lord thy God. The Lord thy God hath chosen thee to be a special people unto himself above all people that are upon the face of the earth. Muna'y giingon ni Moses sa mga tao sa diya nga nakagawas na siya nga din ang Ginoo daw kuno, ingon pa niya, kay kamo mo ang mga balaan nga mga katawhan sa inyong Ginoong Dios. Ang Ginoo ninyong Dios nagpili kaninyo aron mahimo kamong special people unto himself sa iyang kagalingon. Mo na ang mga tao, mo na kung ikaw muduol sa Ginoo, himuon ko kang special people sa Ginoo. Mo na iyang gingon, nakalimot lang ang mga tao ini ba? Mo bitaw na nga kumusulti ninyo kasi magpasagat na ito pangalagad sa Ginoo. Sabi niyo mo, ang pagbalik sa Ginoo, sama daw kuno sa Arka ni Noah, gamay ray luwas. So therefore, maningkamot ta sa gamay, mo bitaw na ningon Jesus Christ nga, dagay na ningkamot ta pandi kahimo, nga hindi man makahimo. Because gibaliwala man nila ang gugma sa Ginoo, ang knowledge wa siya kahibalo kung unsa nang gugma nga gipadayag sa Ginoo or unsa iyang buhaton, may tungod sa gugma sa Ginoo. Aslong ang tao manggod mo believe lang sila nga di nang Ginoo na higugma, wa sila kabalo nga ang Ginoo day dunay knowledge. O bitaw na ningon siya, my people are destroyed because lack of knowledge. Nangalaglag sila kay wa sila kay balo, mo na nga kita kinahanglan ta mahibalo. Mo bitaw na ningon si Apostol Pablo, si Jesus Christ, dili lang kay kuno magluwas, kundi mo come into the knowledge. Dili lang kay luwason ta, kundi kinahanglan mahiad to ta sa kahibalo. Para ana ron, wa ta kahibalo, karon 2022. Unsay dangata nato karon mga Christian be. Karon kung mudaog na kung ang presidente kinsa may mahimong presidente, nahibalo ba ka sa unsay may tabo nato? Wala. Naibalo ba mo nga, unsa man, rapturon ba mo, o unsa man yun? Una ba ang Great Tribulation, unsa man yun? Mga matay ba ta, unsa man yun? Naibalo ba mo ana?
Mo bitaw na nga ang pulong sa Ginoo nagtudlo nato, mo man ni ang nag-comfort nato. Mo ni ang ato ang counselor. Kamo si Jesus Christ nga nag-counsel nato kung unsa atong baton kay ngano man. Naisulat man ni tanan nahitabo dili. Mo na ang una gayong gingon niya sa mga katawhan aron mahimong holy people ang Israelites. Giunsa man sila? Gipili. Had chosen thee to be a special people unto himself above all people that are upon the face of the earth. Labaw sa tanan mga tao dis kalibutan, sila gipili. Munang di ta pwede nga gipili punta. Kanang mga tinuod nga iya sa Ginoo is special people above all. Kanang hulagway dis kalibutan. Mga tao, kung ikaw pinili sa Ginoo aron mahimo ka lang special people. Sa verse 7, the Lord did not set His love upon you. Ang Ginoo daw wala nagbutang og gugma diha kaninyo. Nor chose you, ni nagpili nimo. Wala siya nahigugma nimo, wala siya nagbutang og gugma nimo. Ni wa siya nagpili because ye have more in number than any people. Tungod kay daghang mo diri sa mga katawhan. So sa to pa, wa siya nahigugma tungod kay daghan. Wa siya nagpili tungod kay daghan. For ye were the fewest of all people. Iyang gisit ang gugmaw gipili niya kay ngano man gamay ra mo. Wala niya pilihan ng dagkong mga lugar mo na ang Israelites road. Sabi mo ang Israel, pinakagamay. Mas dako pa mo sigurong Davao. 8 million lang gud sila. Kita, 100 million. O di. Pila diri sa Panakan, mga 1,000. Pila ta diri sa relocation lang, mga 1,000 mas siguro ta. Ang mga barangay ron nga, ang tawagon og barangay, basta naanay 200 people, barangay na na. Matunguna, pero karon kay sobra-sobra mga tao. O bitaw na ang Bible nagingon, mura na natag balas sa baybayon, anong son of the beast. Murag mga anak nga sama, mga balas na diha sa daplin muna na mga tao nga gihulagway sa Bible sa Ginoo. Mo na iyang gingon dinhi ha. Tungod kay kamo gamay ra, mo na akong gisit ang gugma og ang pagpili nako. Verse 8, but because the Lord loved you, and because He would keep the oath which He had sworn unto your father, hath the Lord brought you out with a mighty hand, and redeemed you out of the house of bondman, from the hand of Pharaoh, king of Egypt. Verse 9, know therefore that the Lord thy God is, or He is God, the faithful God, which keepeth covenant and mercy with them that love Him, and keep His commandment to 1,000 generations. O naapil na ta. Ang iyang pagkeep sa iyang covenant and mercy, that love Him, and keep His commandment, aron iyang higugmaon ug bantayan niya ang mga sugo ngadto sa tanan mga henerasyon. Kung kinsa patuwa na tao, kung makadungog siya sa pulong sa Ginoo, apil na to siya. Higugmaon siya sa Ginoo, piliun siya sa Ginoo aron lang mahimong special people. Unya sa sinugdan diay ang gipili sa Ginoo ang Israelites kay gamay ra sila. Mo bitaw nang naipulong giingon aron magamay, aron di ta magsalig ba nga ang Ginoo nagpakamatay tanan sa tao basig magsalig ka ba. Dunay remnant, mga people of remnant of kanang na-snare diri sa kalibutan ba. No? Mo bitaw nang bantayanan nato nga mahimo tang one of the remnant kay ang Ginoo gayud na ay remnant. Kay ngano man ang mga tao manggod niya naadto sa mga captivity, sa bondage, sa gitawag og kanang ipangpatay lang. Last gani ang mga Israelites sa tinuod lang katong panahon sa Holocaust. So tungod kay wa man sila naminaw. Nya karon nakaibalo naman ta. Nakaila naman ta sa Ginoo kay mo man gingon sa Ginoo in the last days. Mga tao gayud mutuo na sa Ginoo, musalig na sa Ginoo, pero bantayanan kanang mga tao ni salig nga kinahanglan mahibalo siya kung kinsa gayud ang gigugma sa Ginoo.
labi na kay doon na pagigi prophecy nga moabot ang Great Tribulation. Mabitaw ng Great Tribulation labaw pa sa gitawag og nasinati nila dito sa Ehipto, nasinati nila dito sa Babylonia ug nasinati nila dito sa Germany. Kung asa to sila nakabig, pamatay sila, natabo ang Holocaust, nasinati nila o karon wala na sila nasinatian kay ngano man powerful naman sila, mulaban naman sila, pero ang prophecy sa Ginoo nga dinay Great Tribulation since the world began nga wala pa nahitabo. Mo na batayanan nya kita kay ni apil man puta, may tabo na kanang prophecy para na nila unya kay ni apil na ta, o apil na puta ang mga propesiya. Kay ngano man ang Ginoo nagsit man pud og love ngadto sa tanan henerasyon, na apil naman ta sa henerasyon mo na nga ato sigurohon nga diin usa po tagigugma sa Ginoo. Kay ang Ginoo nahigugma lang niya atong nahigugma niya. Mo bitaw na nga diin atong kinahanglan mahibaw ta sa gugma sa Ginoo. So sa pagi nga mahibaw na to ang gugma sa Ginoo mo ni ato ipadayon. Revelation chapter 17 verse 14 ingon pa sa Revelation, they shall make war with the Lamb. Kanang makigira siya sa Lamb nga mao si Jesus Christ, and the Lamb shall overcome them. Kung ang Lamb daw kuno makabuntog kaniya. Kining Revelation chapter 17 may tungod ni sa mapintas nga mananap nga mughari diri nga din ang iyang girahon katong mga Lamb o katong mga tao ni Jesus Christ. Unya maka-overcome ni sila, for He is Lord of lords and Kings of kings, and they that are with Him are, og ang naa kaniya sa Lamb uban kaniya sa Lamb, called and chosen and faithful. Mo na yang gingon ang uban daw kuno sa Lamb nya mo si Jesus Christ, katong mga tinawag ug mga pinili ug katong mga matinud-anon. Ang problema diag tinawag baka kita tinawag ta sa gugma, tungod na gugma ang Ginoo, many are called but few are chosen. Mo na nga ang iyang kauban katong tinawag nga pinili pagyud. Kung daghan man yang tinawag, siguro nga ikaw ang pilion. Kay tanan man ta tinawag, sa tanan tinawag gamay ray pilion niya. Unya katong yang gipili katong kun mga matinud-anon. O bitaw na ako gingon nimo, ninyo matinud-anon ba mo sa Ginoo? Kapag mo sa ng faithful, ako sige ko, abino daghan ko nabasahan kung sa ng faithful. Kabalo ko sa faithful diya sa Ginoo. Faithful ba ka sa Ginoo? Kanang parte anang abino mo pirmi gina magpasabot sa kuha nang gitawag ko kanang mag-birthday. Wala man nagingon ang Ginoo nga di ka mag-birthday. Maglipay ka sa imong birthday. Ang gusto lang niya, ayaw lang himo ang more than nga wa na halos ka nakailas sa Ginoo, halos na lang imong gihandaan, grabe imong paghanda sa imong birthday. Nga naman, nataw ra ba gyud ka diri, wala ba day ka gipili sa Ginoo aron nataw ka diri? Sa tinuod lang unta, okay man ang pag-birthday kay matud pa sa gobyerno, katong dito ko sa liniputan, giina ng mga matsaka pag silibrar mo sa inyong birthday aron may bawo mo pila edad ninyo. Kay katong panahon sa election, gidala na ko sila ng paristro, gipangutan na to mga membro, kauban na ko simbahan. Pila naman yung edad, noy, wala daw si kabalo. O itong niingon itong gobyerno, pag silibra mo sa inyong birthday, bisan kamay lang god, basta birthday na ninyo, may bawaan na ninyo, ikapila na ka, dili yun ingon nga, magpasigarbo ta. Kaya nga naman, kabalo ba mo, kaila ba mo sa Ginoo? Una, ang Ginoo is siluso manggod. Di siya gusto nga ang iyang himaya, ingon ni Isaiah, maadto sa uban, nga himayaon nimo ang kagalingon, mo bitan ang giingon, nga ayaw ninyo piliya inyong kagalingon. Ang gugma, dili na mo pili sa iyang kagalingon lang. Mo itong giingon ni Apostol Pablo, charity. Wala siya naigugma sa iyang kagalingon, hindi sa Ginoo. Wala kalipayan sa Ginoo mo iyang giingon. Mo bitaw na ako mingon, usbal na inyo ang pagsilibrar. Gibadlong nato na, kay nga naman, halos naman yun, nga murag ikaw naman yun, nagpataas yung kagalingon, magsilibrar ko, nga naman, aron may bawan, yung imbita ko, aron may, magsilibrar lang kaon lang ko, aron may bawan mo, nga ikaw, nagpasalamat sa Ginoo, ug labaw sa tanan, kung ikaw iya sa Ginoo magpasalamat, anhig yun diri, sige kag silibrar sa imong birthday, iya waday kay anhig diri. Abi ni mo, tinuod pagpasalamat, naaman diri sa simbahan.
Usay gingon ni Apostol Pablo sa Roma chapter 14 verse 6. Ang tinuod nagpasalamat sa Ginoo kadtong nag-ila nga kining adlaw lahi sa mga adlaw. Mao na ang gingon ni David, I will enter his gate with thanksgiving in my heart. Dapat thanksgiving dito sa inyong balay, wala. Dito ilo nimo ang Ginoo, mo nang gingon abi nimo sa tinuod lang, gusto ang Ginoo makikistorya ka sa Ginoo kanunay. Bilang pag-ilaba nga ikaw naa kay Ginoo, ikaw ang anak sa Ginoo, man kumulakaw ka, Lord. Kung magsilibra man kung birthday, labaw gi ka na kung silibra panahon sa Domingo. Maghanda lang ko ini, dili mo po lamang ko yung meaning ng mangimbite, di ba? Aron ipakita nga ikaw, mo na ni, mo na na. O bitan sa kabutan nga din ang Ginoo siloso kung kailan ka ang Ginoo na igugma na to. Di gusto ang Ginoo nga ang love daw dili na pop up pagpaburot ba. Siyang kagalingon. Sige pag deliver mo ay na lang kung pag invite, kung mang-invite mo wala ka nang wala good. Mo nang gusto sa Ginoo nga din kuwaon ta sa evil works ba dili sa kalibutan kay kana pang kalibutan man good na mura man ta wa ta kay lag Ginoo ngano man o bitaw na pong gingon paganda lang mo kaon-kaon ta diri aron may bawan ikapila na ka unang gingon nga di ng Ginoo ilho na to ang Ginoo kay ang Ginoo nay gugma na to wala yang gingon sa Revelation nga ang kauban daw kuno niing lamp nga gigira niining mapintas nga mananap namatod pa niya nga diin kining lamp naka-overcome unya uban kaniya naka-overcome ang Ginoo ang lamp because siya ang Ginoo sa tanang Ginoo ug hari sa mga hari unya ang they that are with him are called and chosen and faithful. Mao na kung naa ka tinawag ka tanang tao tinawag kung ikaw pinili siguro nga ikaw pinili kay dili tanang daw kuno tinawag many are called lang but you are chosen. Mo na yang gingon dito ni Jesus Christ sa Matthew mo na yang gingon dinhi ang tinawag ug ang pinili ug ang matinud-anon. So therefore kung tinawag ka, pinili ka, matinud-anon ka. O nga mo nang tanang bulato nimo, labi na kung panahon sa Domingo, kanang matinud-anon jud ka nga ikaw nag-ila ni kadlawan ni. Nag-ila ba nga matod pa sa Roma chapter 14 nga ang tao daw kunong tinuod nagkaon dia sa Ginoo ug nagpasalamat sa Ginoo kadtong kaning adlaw ni lahi sa ubang mga adlaw. Mao to ang tinuod nagpasalamat sa Ginoo nga lahi ni lahi nag-ila ka nga lahi ni sa tanan adlaw mo na gusto sa Ginoo nga atong i-honor mo na ang gusto sa Ginoo ang iyang balay atong i-glorify ug ang iyang mga pulong atong daygon tungod kay siya nagpadayag nato nagtudlo nato wa man tay mahimo kung wala ang Ginoo sa matong buhaton be kamo karon labi nimo nga dunay umalabot nga kataladman kaya nato ni sa gubangon dili ay kapumot na ni sa Ginoo ning gibutang niya kanang mahitabo pero ang Ginoo sa mga tao nga matinud-anon naghatag siya provision nga diin isiptit niya o bitaw nang nagtuon ta kanunay aron mahibaw ta kung sa atong buhaton si Jesus Christ nag-ingon sa John chapter 15 verse 16 ye have not chosen me wa mo nagpili nako but I have chosen you and ordain you that you should go and bring forth fruit, and that your fruit should remain, that whatsoever ye shall ask of the Father in my name, He may give it to you. Abin mo sa tinuod lang sultihan ta mo, tanan gipangayon ko sa Ginoo, gihatag yun niya. Basta kanang ingnon ta lang mo, unang gingon ako, muingon ko sa Ginoo, Lord, ako na siguro yung tao nga adunay kalinaw. Ngano, wa man ko'y problema, sa man ko problema. Problema dahil ko sa kong anak, kung di mga lagad, hindi na ako na problema, basta ako peaceful ko sa Ginoo, nabatunan ako, kaya nga naman, dili naman ako, wala na may bitterness ako kasi-kasing, wala na envy, wala na lust, kanang kaibog, kung doon na may mga pagpamalit, kay tungod ko na ibog. Muna gingon ni Apostol Pablo, kung kamo na malit, isipan ninyo nga wa mo na malit. Kung bagat pa ba, kung naamoy gipangbuhat sa kalibutan, isipan nga wa mo gibuhat. Kanang bot pasabot ba kung hunaw-naon nimo. Ang imong hunaw-naon ang pagbalik sa Ginoo. Sagdi lang na kay magunsa man imong kwarta be. O bitaw tong sahay makaingong yugo. Ambot i-testify pa ba nako na sa inyo ha?
kanang mga butang nga din nga nang nakakay kwarta, sa man ako ning kwarta Ginoo, mo na mga tanak ko. Kung unsa daw ang akong gi-desire, mo tong tumano na ko. Kay mo na ang promise sa Ginoo, the desire of a righteous man will be granted. Wala nag-grant. Kaya nga naman, sa tinuod lang, makaingon ko, abot lang, basta na ako'y angay pa ba ni isulti, basig di lang Japon mo mutuo. Basta ang tanang nga gingon, gihatag sa kwa sa Ginoo nga kanang mga gipang desire lang ako. Bisag gamay lang na, pero desire na ko na, wala mo yung kulod, wag ko'y mahimo kung wala ka. Pero gusto magkuli ni Ginoo. Pero kung dili ka gusto, wag ko'y mahimo, mo nang not my will na gingon, but your will be done. Mo na ang prayer ni Jesus Christ mismo, dili ako ang pagbuot. Ama na, ang imo ha. Kung imo kong ilansang sa cross, ipalansan ko. Kung mahimo lang ayaw. Pero kay kabubuton man sa amahan. O mo nang nalansang si Kristo, kay nga naman tungod kay gipakita sa amahan nga nahigugma siya sa kalibutan, iyang gihimong lukat or kwarta si Jesus Christ para lukaton. Mo nang gingon, we bought from His blood. Gipalita, pinaagi siya iyang dugo. Pagpakamatay, aron maingon nga kita gayon ang pilion sa Ginoo. Mo nang niingon si Jesus Christ, oy wala mo nagpili nako, pero ako ang nagpili ninyo ug nag-orden. Mo na mga tao nga Kristiyano, ayo mo panghambog nga gipili mo sa Ginoo. Wala nagpili ang tao sa Ginoo nga diin mahimong Kristiyan ug magpabautismo siya ug mangalagad siya, magpastor siya, wala na siya gipili. Ang Ginoo nagpili nimo nga aron ikaw magpabautismo, ikaw wanang siguro na to nga kita tinawag, pinaagi sa iyang gugma kay wala ni ang gugma tanan. Bisan pag maayo kang nga mahibalo ka sa mystery sa Ginoo, manong mingo ka pinili ka sa Ginoo, pero kung wala ang gugma nimo, wala ka sa tubangan sa Ginoo. Unya giordinahan jud ta kanang gitugot ba nga ikaw gayod mo ning magdala sa bunga. Usa man ang fruit should remain kanang love. Kanang fruit of the spirit ba? Siyam ra ba naka fruit of the spirit? Mo nang iyang gingon dito sa Galatians chapter 5 verse 22 naman na dia, love, joy, peace, long suffering, gentleness, goodness, faith, meekness, and temperance. Kanang temperance, kanang naay mayong panghunahuna ba? Dili malibog kanunay, dili matrubol kanunay. Usay kung kadawat tag kwarta, mawala atong temper. Ano man, gusto man tang musuloy, gusto tang mulaag, gusto na dayon, dili lang maguwat if God permit ba. Sa tinuod lang mo na kung gingon ninyo, mo nang ang James chapter 2 verse 14. Nga matod pa niya dito ni Santiago, ingon daw ni Jesus Christ, ang tao daw kuno mo mag-desire siya tungod sa iyang pangibog, mato siya sa syudad. Mingon daw siya nga, amo adto ko dito syudad, magnegosyo ko dito, magkinabuhi ko dito. While wa siya kabalo daw, wa siya kabaw sa iyang kinabuhi, nga iyang kinabuhi daw, sama ra sa aso. Manang gingon sa James, basahan na ninyong Book of James, kay kanang Book of James, 1 na ka bersikulo, 4 na siguro at chapter, 4 na ka chapter, niya ningon to dito si James, kay gingon ni Jesus Christ nga, sige lang ingon na ato ko sa syudad, mukaon ko dito, maginom ko, maghayahay ko dito, magnegosyo ko dito. Unya, wa daw siya kabalo, nga ningon ang Ginoo nga ang iyang kinabuhi, sama lang sa soup. Mawala, nagkalit. Imbes mo ingon daw sa unta siya, if God permit, if God wills, kung matod pa unta nga ang tao mingon, Lord, kung imong itugot, wato ko dito. Magnegosyo ko dito, magkuhan ko. Mingon dapat unta siya, wala man siya ningon, nga kung imong itugot Ginoo, kung imong kabubuton wato ko dito, mabita na ako kung nakoy buhaton Lord, kung imong i-permit padto ako mo nang naay mang-invite na ko nga di mga tata dito o kung Ginoo mo tugot, if God permit mo na akong ginahimo sa if God permit, ako'y wali ninyo, ako'y adto dito, ako'y bisita ninyo, if God permit. No say na may mga troubles gud moabot mo nang ingon nakaila ko sa Ginoo. Once gani mo nang muingon say kanang ang tao mingon God will make a way. Utnood mo buhat na siya way. Pero do nagiwi nga di nganong nababagan ka, nganong naay trouble, naay problema, nganong man gyud adtuo nimo kabaw ka naay trouble niya. Ang gusto sa Ginoo ikaw makabaton og kalinaw niya. Ni adto ka lang naay trouble, dili na pwede sa Ginoo. Mo bitaw na ang Ginoo abi no sa tinuod lang. Ang buot pasabot, ang doctrine sa Ginoo. Kabaw mo sa doktrina gyud sa Ginoo.
ang doktrina sa Ginoo is about the kingdom of God. Ug ang iyahang gitawag og ang gospel sa Ginoo is about the kingdom of God. Ang iyang doktrina, holiness, pagkabalaan ba? Kaya kung dili ta mabalaan, di ta kita sa Ginoo. Without peace and holiness, no one shall see God. Mabita ng be holy for I am holy. Mo na ang iyahang doctrine, nga ang iyang ipanudlo ba, magbalaan mo. Ang iyang good news, gospel is, mo enter kita sa kingdom of God niya. Dili man ta ka-enter sa kingdom of God, kung dili ta mutuman sa iyong doctrine. Ang doctrine niya is holiness, pagkabalaan. Mabita na nga ang nag-ordain nato, si Jesus Christ, nga kinahanglan gayud mamunga ka. Nya kanang bunga magpabilin gyud nimo, kay kung unsa gani pangayoon nimo sa amahan, iyang ihatag nimo. Nya kung ikaw mangayo wa kay bunga, unsay bunga nimo? Number 1, love gyud iyang kiingon. Kay nga naman useless man ang mga butang nga imong naangkon kung wa kay love. Kanang mga kadato nimo, kayahay nimo kung wa kay gugma sa Ginoo, useless na. Mo bitan nang dunay punong gingon usahay kalimtan lang na butangan pagyud og laing kanang gitawag og kanang pagsabot nga ningon si Jesus Christ, mas maayo pa ang camel musulod sa dagom kaysa dato nga musulod sa langit. Gibaliwala lang na nila. Mabitaw na kung ikaw naigugma sa Ginoo, dili na nimo baliwalaon. Mabitaw na kaning mga butang Dios kalibutan gibadlong na sa Ginoo, do not love the things of the world. Kaya nga naman, kanang things of the world is temporary ra na, kay ang iya gyud sa Ginoo dalon gyud niya sa langit. Mo bitaw na kinahanglan mahibaw ta sa gugma sa Ginoo kung nganong si Jesus Christ ni anhi dinhi tungod sa gugma sa Ginoo nga atong amahan, pero pinaadto lang dito sa iyang mga tinawag og pinili og katong mga matinud-anon. Manang Galatians chapter 5 nga atong gisgutan is the fruit of the Spirit is kanang gi-ordain sa ato, kanang fruit love, naagi tay love, natay joy, kanang kalipay nato ba. Mao na ako wala mo kabalo sa ako ang kinabuhi, malipayon ko sa akong kinabuhi karon kay ngano man. Gawas pa nang gitawag og mingon sila nga wa nay kusog, ako do na ko'y kusog. Murag sama lang gyapon nga glory to God, kanang kusog kani adto ba nga wa pa na usab ba. Although kapuyon man ta, pero ang kusog ibalik dayon sa Ginoo. Para gura tong kusog ni Samson nga gihatag dayon sa Ginoo, kay ngano man nangayo siya, kay ngano man ang Ginoo may tagiya sa kusog. Mo bitaw na nga kanang muanita dinhi, mo nang giingon niya sa Nehemiah chapter 8 bansa siguro verse 10, basta naana sa Nehemiah, the joy of the Lord is our strength. Ang kalipay daw kuno sa Ginoo, mo na tong kusog, mo na nga ang Ginoo once ganin ikaw maglipay o lipayon nimong Ginoo tungod sa imong pag-ila sa Ginoo, kanang giingon sa Isaiah 58. Mo nang giingon naa kay kanunay kusog. Mo nang giingon dili ka sama sa gitawag kanang ang tao daw kuno gisimbolo man gud bulak, dahon, kanang tubig nga yabo sa yuta, sama sa aso. Mo na ang tao kung bagat pa ba laos ba, feed ba. Pero diya sa Ginoo wala gyud paglaos ang tao. Kay bisan pa daw kuno ingon ni Job sa moabot ang imong edad, ang Ginoo makig-uban pa nimo. Bisan pag mamuti na imong buhok, ang Ginoo makig-uban nimo. Mo nang giingon ang kusog sa Ginoo, magpabili nimo diha kung siya kanunay malipay. Moingon ka ngano mga tiguang nawala, mo nang kay wa may nakasulti ining pulong sa Ginoo aron angay buhaton. Unya kung musulti malang galing ako nanulti ko, maglugos pud sila tuo kay ngano man ang prophecy man gud sa Ginoo. Ang tao gayud mubiya na sa pagtuo. Mo bitaw na kitang nakadungog. Mo ning promise sa Ginoo, mo ni ang covenant sa Ginoo, mo nang nga kamo nakadungog gipahibalo sa Ginoo tungod ang Ginoo nahigugma niya o nahigugma nato, mo nang gipahibalo ta, mo nang kung mga tao man nangawala, ayaw magtuo kay ang Ginoo nag-promise nato. Nga ang Ginoo gayud mo ang makiguban hangtod sa walay katapusan. Gani giingon niya aduna tay eternal life kung makalahutay ta. Mo nang giingon ni Jesus Christ, who shall ever endure it to the end shall be saved. Kinsa lang to makalahutay sa hantod sa katapusan. Maora to'y maluwas. Maora to'y maluwas. Kung di ka kalahutay, mo nang dili na ka makaingon, Lord, nga nung maluwas ba to siya, nga wa man kalahutay, amo nang pangutana sa mga kaugalingon sa Ginoo kung mutuo ka. Mabita na ang fruit of the Spirit is love, peace, long-suffering, gentleness, meekness, goodness, and temperance.
Muna sa John, ingon pa ni Jesus Christ sa John chapter 13. Matod pa niya din sa verse 18 to 20. Ingon pa niya, si Jesus Christ mismo naging gisulat ni John. I speak not of you all. Wala ko nagsulti kaninyong tanan. I know whom I have chosen. Ako, nahibaw kung kinsa akong gipili. But that the scripture may be fulfilled. He that eateth bread with me hath lift up his heel against me. Nga matod pa niya, aron matuman lang ang kasulatan, kinsa katong nagkaunuban ka nako, iyang gitaas iyang tiil aron sikaran ko. Kasabot mo ini. Sa verse 19, now I tell you before it come, that when it is come to pass, ye may believe that I am He. Mana yang gingon, sa diya nga kaning abot, o sa diya nga mo abot na ni, mutuo na mo nga ako mao siya. Manang gingon, I am He. Kanang ang tao sa diya nga mahitabo na ning tanan, kamo makaibalo na mo nga diin ang Ginoo nag-istorya na ninyo ini, nagpadayag na kay Pastor Galo, nagpadayag na ninyo. Nagpadayag na siya. Mo nang makaingon mo niya kundi mamutuo ang tao. Matod pa niya sa diha mahitabo na gani na nga diin ang mga tao daw kuno iyang giingnan dili pud tanan kay nahibaw man siya sa iyang mga pinili kay aron matuman daw ang kasulatan nga kinsa katong nagkaon uban kanako iya po nagitaas ang tiil aron sipaon ko. Matod pa niya, he lift up his heel against me. Murag sinipa ba parehagot si Juan giprapisi man ko ni Jesus Christ nga diin kauban niya si Judas nga mo'y mo traidor. Plano po to sa Ginoo nga diin mo traidor gito si Judas gipili aron matuman ang kasulatan aron makaila sila nga diin si Jesus Christ ni anhin diri aron paglukat kay kung wa pa to si Judas di gid madayon. Di madayon pero kay plano man sa Ginoo unya kaning propesiya nag-ingon siya dili ang tanan niya iyang gisultihan mao bitanang do na siya pinili kay do na siya gisulti nga din kanang nag-uban-uban diya sa simbahan sa tinuod lang against na sa kang Kristo. Mo nang giingon ni Apostol Pablo ang uban daw kuno they are the enemies of the cross. Mga kaaway sila dito sa cross. Nga kanang di sila gusto anang mga gitawag kanang pulong gayod nga gisulti ni Jesus Christ. Abi nimo kining pulong pasidaan naman si Jesus Christ siya ang istun rock of offense. Kanang rock ba maka-offend din siya sa tao. Kanang musulti gani pulong kanang maka-offend yun sa tao. Kanang mo bitaw nang gingon ang preacher is find an acceptable word. So unacceptable ingon pa sa Ecclesiastes chapter 12 verse 10. Ang preacher daw mangita gyud ng acceptable word. Unsa may acceptable words? Kanang mga pulong nga dili madawat og tao nga diin dapat dawaton nimo kay ang Ginoo nagpadayag ana. Dili nang ingon nga di ang pulong nga imong dawaton tungod kay ang Ginoo nagpadayag ana. Kanang di nimo madawat kanang gitawag og mabitan ang scripture kanang giingon dito sa Ecclesiastes chapter 12 verse 10 ug katong sa 2 Timothy chapter 3 verse 16. Ang scripture is given matod pa by inspiration of God, profitable for doctrine. Una, ang acceptable kanang reproof. Mao bitaw na ang preacher nangita nag-acceptable unsa man nga ma-accept niya badlungon niya ang tao. Kung kanang iya bang gibuhat tama ba na og bali, i-reproof gyud na siya kanang i-rebuke ba, i-chasten ba kay ngano man aron ilisan og acceptable. Kung walay pagbadlong sao man nga madawat na sa tao. Mo nang gingon ang preacher is so acceptable word and find a upright kanang straight ba kanang mo bitaw nang gusto nga ang tao mangita og upright word kanang straight nga kanang pulong ba nga tulid ba kanang dili liko. Mo nang gingon dito correction na kay ang imong dalan siguro bawog na
Wanang giingon nga upright ang gusto sa Ginoo, ang preacher mangita na og upright word. Unsa may mga upright word? Ug ang ikatulo matud pa niya dito sa Ecclesiastes, katong the word of truth. Mo nang i-instruct, mo nang ikatulo sa scripture dito sa Timothy, ingon pa ni Apostol Pablo, is correction, instruction, reproof, correction and instruction that the man of God may be equipped. Mo nang giingon kanang correction is kanang isulti gyud ang kamatuoran. Nga i-instruct sa ilaha ba nga mo ni mo na akong gingon sa inyo nga dunay mo abot gyud tribulation unsa man atong buhaton. Wingo ba karaptiro ta sa pagi mo bitan akong wingon ayo mo tuo sa mga gi-deceive ang mga tao nga din mo nang rapture. For example lang, logic lang nga matud pa niya nga kung rapture ta aron mahigawas ta ining great tribulation within 42 months, i-compare na to na sa years is 3.5 years. Within 3 years and a half, dalo man daw ang mga girapture sa panganod. So therefore, mo bitaw itong panahon nga itong nagdebate miya na sa estudyante pa ko, akong pangutana yun, pila ta ka tuig sa panganod. Wa may ni tubag ang ilang tubag kung unsa daw ang great tribulation mao po daw na andito, which is nga wa gyud na isulat nga mag-stay ta sa rapture o sa panganod. Although nga mumit lang ta dito unya dalon na ta niya kung asa ta niya dalon sa unsang paagi dalon ta asa ta kay do naman tay place kanang gitawag og kanang Mount of Olive, kay kanang Mount of Olive sa pagbalik ni Kristo mupatag man na. Unya kanang Old Jerusalem kay naaman sa Mount of Olive mawala na, mapulihan og New Jerusalem nga gikan sa langit nga dako-dako lang kay sa Jerusalem nga Old Jerusalem nga literal kay nga do spiritual man to. Unya dito na mapuyo ang dinala sa Ginoo katong mga faithful nga uban kaniya sa Lamb of God nga maghari dito within 1,000 years. Mao kana akong nasabtan. Wa bitaw na nga din kung wala tay knowledge, importante gyud knowledge na atong mga kapo. Nga matod pa niya nga ang Ginoo nag-speak siya dili sa tanang tao kundi I have chosen. Kay kabalo na siya sa mga pinili. But that scripture may be fulfilled, he that eateth bread with me hath lift up his heel against me. Katong naga kaon uban kanako mao pud to ang naga taas sa iyang tila aron sikaran ko. Nga matod pa sa Old Testament nga matod pa niya dito dunay giingon nga ang mga tao daw nahigugma sa anak kaysa Ginoo. Mo nang mupatuo sa anak, mo nang giingon dito gibadlong sa Old Testament nga kamo nahigugma sa anak kay kontra sa Ginoo. Muna nga uban mga inahan patuo na lang sa anak kay ngano man ang anak lagi which is ang Old Testament ang commandment na gisugo niya dito labi na sa Hebrews gisugo dito sa kasulatan sa ilaha nga din nga i-honor ang ginikanan mo na nga giprapisi man pud ni Apostol Pablo sa uling adlaw ngun anak man gyud na nga mga anak o dili na mutuog mga ginikanan mo na bantayan nato. Mao bitaw na siguro nato ning gugma sa Ginoo kay mao kani ang makahimpit nato. Manang giingon sa Matthew, moabot ang panahon. Ang matod pa niya diri sa John chapter 13 sa verse 20. Sa verse 19, now I tell you before it come. Karon sultihan ta mo una ni mahitabo that when it is come to pass, ye may believe that I am He. Mutuo na mo nga ako di ay tinuod na ang mga tao wa pa mutuo karon pag mahitabo na ni akong gisulti o kinipulong daw ingon pa ni Jesus Christ makaingon na gyud mo tinuod gyud itong giingon tinuod itong giwali mo bitaw na nga importante ang magwawali ka ng mga tinuod nga pulong mo nang sa verse 20 ingon pa niya verily verily I say unto you he that receiveth whomsoever I send receiveth me. And he that receiveth me, receiveth him that sent me. Manay ang gingon, sultihan ko kay gid kamo. Verily, verily. Kung saan na sa Bisaya, verily, verily. Sapagkat tinuod, tinuod niyang gingon din sultihan ko kamo, that receiveth whomsoever. Unsa daw? Kanang mudawat kinsa nga akong I send nga akong gipadala
receive it me, didawat na ko na, ingon pa ni Jesus Christ, kung kita to yung gipadala. Nga matod pa niya, and he that receive it me, o katong nidawat na ko, didawat sa nagpadala na ko sa amahan. Sa ato patulog ka buok. Kung ang ama nagpadala ka Jesus Christ, si Jesus Christ nagpadala. Kaya atong mga tao nga nagpahibalo, kung mudawat mo anang gipadala ni Jesus Christ, nagadawat mo ang Jesus Christ. Kung nagadawat mo kang Jesus Christ, nagadawat mo sa amahan nga nagpadala niya. Ingunana na mo, bitaw na nga importante katong pinadala sa Ginoo. O bitaw na kung atong susiyan ning pulong sa Ginoo, doon na siya pinadala. Nabawaan na nato ng pinadala niya. Mo bitaw na nga din, importante yun ang pinili. Kanang pinili nga pastor, kanang pinili nga preacher, kanang mga priest, kanang mga bishop, doon ay pinili sa Ginoo na. Kanang kung bagat pa, ato lang una-unahon, bisa pag mga bright na sila, kung why knowledge, na knowledge, bisa pag unso pa yung naan niya, kung walay gugma, wala nang gingon, dili na pinili sa Ginoo. Wala ang 2 Thessalonians, si St. Paul nag-ingon ha, sa verse 13, 2 Thessalonians chapter 2, sa verse 13, ingon siya din ato lang ni isa mo na bound to give thanks always to God for you, because from the beginning, choosing you to salvation. Si Pablo daw kuno, nag-ingon siya, nagkanunay siya pasalamat diya sa Ginoo tungod kay sa sinugdanan pa ang Ginoo nagapili kaninyo sa kaluwasan. Unang kanunay siya nagpasalamat sa Ginoo nga katuyong giwalihan. Ingon pa sa Thessalonica o sa dapit sa Thessalonian, nga giingnan ni Apostol Pablo nga kamo pinili sa sinugdanan alang sa kaluwasan. Sa verse 14, ingon pa niya, called you by the gospel, obtaining of the glory of our Lord Jesus Christ. Gitawag kamo pinaagi ining gospel. Nga matod pa niya na obtain ninyo ang himaya diya sa atong Ginoong Hesukristo. Kanang unsaon na ito paghimaya si Kristo, na obtain daw niya. Wala inungdan niyo siya sa verse 15, steadfast and hold the tradition. Pagbarog kamo, ug kupti gayud ninyo ang tradisyon. Kanang mga pagtudlo kaniadto ba? Tradisyon nga gitudlo ni Jesus Christ. Muna giingon ni Apostol Pablo, steadfast.